Mga kabaro, no? Ako dito sa Matina Playa Crossing Bangkal mga kabaro, no? Uy, butong ako aloy. Taon-taon na pag butong mga kabaro, no? Oh, diri ko ilang madam. Mga kabaro. Uy, pagkadagan sa butong. Pili ko pinakalami, loy. Oh, dili na ako kaunon. Kanang pinakatamis, loy. Diyan mga kabaro, pabangkal na mga kabaro, no? Inichi Bangkal Central Park nga diri pa Matina Playa mga kabaro, no? Og giuhaw ko mga kabaro, no? Gikan ko kalina nagpa-vaccine karon. Agi ko diri mga kabaro, no? Oops. Pilihan nila mga kabaro, no? Kung unsay pinakalami nga butong. Baro. Asa lami anak ko, kanang yellow o kanang green? Kana. Ay, salamat. Ay, galaw ko, gahiya na ako yoy. Ay, di na ako ha. Kanang humok lang. Hello. Yun ba ako? Gahi siya kayo. Kana, arang-arang. Dali lang kuloy. Whoops. Uy. Green man kayo. Pero sila, ibalantihan yung mga kabaro no, ang sabaw. Uy. Asilay. Tao-tao na bugawa kayo na butong mga kabaro, no? Tuhod kay sa akong trabaho mo mga kabaro, usay gabi na ako makauli karon. Grabe gini kalami ba? Mo day. Karon anak kami yan yung butong mga kabaro, no? Kay kuan siya ba kanang lami kay ang dagan si mong ihi kung nagainom kag butong sabaw sa butong niya dagan mo si tambal mga kabaro, no? Ang sabaw mo ko na ni butong mga kabaro, ang pinakalimpyo nga tubig sa tibok kalibutan, no? Morning nga lamig game nun. Atong oras mga kabaro, alas 2 sa hapon niya. Niagi mo kung mga kabaro niagi, dagang ko gagian. Morning nga. Ika ko na vaccine, dagang ko gagian ba. Mo to nga ubay-ubay gyud ang ka. Gahi lang mga butong mga kabaro, no? Pero sa boloy man dani. Koy, pwede na ko siya ipakuskus. Oh, nya, ang sabaw akong pangayoon. Sige. Di mahurot, dako di kayo. Wala ka mahurot mga kabaro, no? Nya ako lang ipakuskus ang butong kay labi pa siya. Tangan og asukal mga kabaro, no? Nya 30 pesos. Tagpila ning fishball? Pero mayonnaise pa lang ang sauce. Ha? Mayonnaise pa lang ang sauce. Ay lang sus. Kanang kumani kan siya nga fishball. Ay mo dai sus. Kasi okay lang. Okay lang.
Ya, di na ako kaunon. Then, Oh, 10. Samtang ga kuan. Uy, patalami. Pagkadag ko. Ya, nakaitin. nandun to siya pag mga iso. Sige lang, okay lang wala. Nasa, Ay. ano, alam mo sa... Ang dagat na po, pre. Ano yung magbaro? Dekat sabaw, yung maraming sabaw. Sige. Ay, karon minggo pa. Uy. Yung magbaro. Kanang at ba mga kabaro, no? Kanang nai kuan diha nai parlor. Iyan ako na mga kabaro, no? Side sa mga pisas. Ba't po ito niya? Pagkalami. Power yung mga kabaro. Fishbowl. Init pa siya mga kabaro. Wala raman ang ibaksina na ako ganina mga kabaro. Napasikandos mo ganina. Mura wala. Masabi siya na sus gamay. Dahil ang sus gamay ka. Gusto nyo sa itong baby, kasi wala. Lamit naman eh. Thank you ah. Kuya, sagol ra ba ning kunod sabaw? Sagol ra no? Mga kabaro. Kasi na ito na isus mga kabaro mo. Wala. Kasama siya na isus. Ay, gutom lang mga kabaro. Kung doon pa siya sa mga bukid ni nga syudad. Kundi kaya kami supplier butong rin. Ay, butong sa bukid. Tawagan ako buha ko niya. Ay, ano lang? Ha? Ano lang, kada lang. Wala ko istorya. Grabe lang niya, eh. Long time no sila eh. Ano siya, buong puy-toy. Ano siya? Mas lumin yung kuhan. Fishbowl. Ang dagko po, 10 pesos. Pangalan mga bala, no? Adlang Bernice. October 22. Bawa sa anima. Kasi yan, bawa daw. Ano yan yung sustain? God. Siguro ang butong mga kabaro kung mainitan, mawala yung ano, ang yang lasa, murag mulad ang. Loy! Ako aning ipabuak, Loy. Pakuskus ko, Loy, Loy. Pakuskus. Hindi nga mga kabaro, no? Pasugay ko. Oh, pakuskus na ko, Loy. Ang tubig, Loy. Akong dalon. Oo. Sayang, manggod. Salamat, Loy. Oh. Ano yan? Bossing.
Salamat Leroy. Wow. Basta rin na balik ko. Yeah, shout out ini. Shoutout ako rin mga amigo na ako no, sa Butungan. Oh. Ito po yung butong mga kabaro no, kaya pa gana. Pagana sa ihi. Ay. Uy, happy Sunday, alas Tuesday. Oh. Yung mga kabaro no, palit po purga ni K9 mga kabaro no. Purga o kuan katuyan dulaan pagpaakon o sabon ni K9 mga kabaro no. Kaya parang kabaro pala. Ito pala. Gang nakabayad na ako no. Og sa karon mga kabaro din ako putlan.